Ang Ginoo mana kaninyo. Nausap kanimo. Inutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Payawan ikaw o Ginoo. Iabot ang panahon nga maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug ipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot ngang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon ko mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong gianda matubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga nagpadayag sa imong dalan ngadto sa mga tiil sa Hudiyo, ug maghatag sa himaya ngadto sa katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, nanalangin si Simeon kanila ug mingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa, gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao ug tungod nini madayag ang ilang mga tinaguang huna-una. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Dito'y usa ka babae nga propeta nganlag Ana, anak ni Panuel, sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sukad sa 7 ka tuig, unya nabalo sulod sa 8 na katuig. Wala gayud siya mubiya sa templo. Adlaw gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong takna miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto tanan nga nagpaabot nga ang Dios mutubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazareth, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag ug happy fiesta sa tanan. Palihog lingi sa imong tapad ug ingna happy fiesta igsoon. Happy fiesta ug asa man ang inyong mga kandila.
Diba Donald Dagkot Festival man karon atol ning atong pagsaulog sa kapistahan. Viva Virgen de la Candelaria! Ginaingon mga igsuon nga dunay duha ka paagi sa pagpakaylap o pagpakanap sa kahayag. Una, pagkahimong dinagkutan nga kandila. Ikaduha, pagkahimong salamin o samin nga magpakislap kanap sa kahayag. There are two ways of spreading the light. Be a lighted candle or a mirror that reflects it. Mga igsuon, ang kandila mao'y sentro sa atong selebrasyon nining kapistahan. Wala lang ko nagkakita ga bit-bit kamo diha sa mga kandila. Ang usual nga pagsaulog ni ini dito sa may entrance, dagkutan ang mga kandila, humagdagkot sa kandila, panalanginan kini, human sa pagpanalangin, magprosesyon, paingon diri apil ang celebrant, unya magpabilin nga nagkubot sa kandilang nagasiga, hangtod nga namati sa pulong sa Dios. Unya, inigpaambit na dahin sa celebrant presider, palungon na kini. I-forgo ang penitential right, pero wala na nato sundugan nining atong pagsaulog karon. Ang ako lang buot ipadayag nga ang sentro nining atong selebrasyon mao ang kandila. O kanang maong dinagkutang kandila, walay lain kundili ang ato ang Ginoong Hesukristo, ang kahayag nga magbanwag sa kangitngitan sa kalibutan. Kung nakadumdum mo sa kapistahan sa Santo Niño Batang Jesus, basahon ka ng panagna ni Propeta Isayas, ang katawhan nga nagpuyo sa kangitngit, anaa sa mangiob nga dapit, nakakita og dakong kahayag. Usa ka batang lalaki na tao alang kanato, unya mo padayon din na tawgon siya nga magtatambag prinsipe sa kalinaw unsa pa. So walay lain kanang dinagkutang kandila nagasimbolo ang Kristo, ang mismo kahayag. Kahayag sa kalibutan. Tumala sa ato ang tema nga gilatid karon, Virgen de la Candelaria nagpahimugso sa tuburan sa kahayag ug paglaom. Pwedeng mo ingon ta, kung wala siya nga sa ato pa, kung wala pang atong mahal nga Birhen, dili mataw ang tuburan sa kahayag ug tuburan sa paglaom. Kung wala ang atong mahal nga Birhen, kung wala siya magpabilin tang mabulingit, mabalot, maputos sa kangitngit ug sa kawalay kalauman, ug mangutana pagyud ta kinsa man kanato nga gustong magpuyo sa kangitngitan, kinsa man kanato nga kanunay ganahan anang sitwasyon diin na ay kahadlok, mga kakulba, na ay padayong hulga, na ay mga kakuyaw.
Ang tao sa iyang hustong pangisip, dili gusto ni ana. Apan mahitabo baya nga gustuhon man nato o dili, mahimong anaa gihapon masakdupan sa daghang matang sa mga kangitngit o gilangkuban sa mga kasakitan o mga pag-antos. Kung naata sa balatian nga nato gani na gipangayo, hinuon ang ubang balatian o sakit resulta man na sa ato usab nga pagpasagad o sa dili pag-amping. Mao gani nga ning panahon sa pandemya, bahala na og di man gyud ta mapugnan labi na sa mga kapistahan sa social distancing. Di man na mapugnan, at least man lang kitang tanan nagsulob og face mask. Kay lagi gusto ta nga magbatog kinabuhi sa maayong panglawas. Apan taliwala pa sa mga pag-amping, ang uban gani nakalasman. Ug kana dili na tua sa layo, kundili usahay kapamilya nato, kauban sa opisina trabaho, classmate kani adto, duol sa ato ang dughan, duol sa ato ang gilihukan nga kalibutan. Mutungha dayon ang daghang mga pangutana nga di pa matubag, na ay mga kamatuuran nga di pa mga tugkad. Usahay matugkan ta og mga pagduha-duha, kawalay kumpiyansa sa kaugalingon og sa uban. Masakdupan ta, kana bang ma-discourage ta, mawad-an tag paglaom. Mga igsuon kining mga sitwasyon sa kangitngit, dili lang naglangkob sa masinati nato nga tawhanon sa mga balatian. Wala pa'y labot ng mga kapakyasan. Wala pa'y labot kung kita apil o sangkot sa bisan unsa man nga mga dili maayo. Wala pa'y labot ng mga kayugot, kalagot, pagdumot, mga maot ug buot, ilwil, nga maurabay magdala og dugang pagpahimugso, dili sa kahapsay, kundili dugang kasamok ug mga kagubot. Kita nagpa-vaccinate, ang uban gani, kapila na, kaduha na nagpa-booster shots. Aron lagi ta mapanalipdan sa Omicron or virus. Pero dili ta immune, ining gahom og puwersa sa kangitngit nga magdala ka nato og dugang mga kasakit. Dili ni panahon nga dili ta magbaton og kalig-on, og kaisog, og kadasig. Gani, tungod sa atong mahal nga inahan, sayang pagpahimugso kang Hesus nga tuburan sa kahayag ug kalauman. Walay duda si Hesus, atong Ginoong Hesus, ang kahayag. Siya ang magbanwag kanato. Siya ang mag-iwag, magiya kanato. Siya, uban sa iyang gahom, mag-iway gani sa tanang kangitngitan sa atong kinabuhi. Ang ato lang kung mitugot ba kita ni ana, bukas ba kita og tagana
nga tugutan siya nga maay muiwag sa mga kangitngitan sa atong kinabuhi. Kay nagsaulog man gyud ta sa kapistahan, uban nining atong unsa man ni pagdunol, dunol ug pagdagkot. Dagkot festival. Dagkot sa atong mga kandila. Sa tinuod lang nagpadayag kini nga kita usab bisan naa pa sa usahay di malikayang gahom sa mga kangitngitan sa kalibutan. Apan ang atong pagdagkot sa kandila, nagpasabot kini nga gusto kitang mosunod kang Kristo. Mosunod kaniya sa kinasingkasing gayod. Kaya nga naman pong dili, nga siya man ang atong kahayag, siya ang kahayag sa atong kinabuhi o kahayag sa kalibutan. Mga igsuon, niya ay mahinungdanon nga atong hinumdumaning pagsaulog nato sa kapistahan o Dagkot Festival. Atong hinumduman nga ang atong Ginoong Hesukristo mismo niingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Juan 8:12. Apan wala siya, nagpabilin nga siya ra. Mo'y gyud ang kahayag kay nganuman siya mismo pod sa tanan nga musunod kaniya. Nagatahas usab. Nagasugo. Nagaawhag ug nagasugo nga mamahimo usab nga mga kahayag alang sa kalibutan. Mateo 5:14. Itang tanan kahibaw ni anang awit asin og kahayag. Dili lang kita asin nga maghatag og kanabang pagpadayon sa ato ang pagtuo taliwala sa mga nagpaluya ni ini ug naghatag og kahulugan sa atong kinabuhi diya sa pagtuo pagsunod sa atong Ginoong Kristo. Kita gidasig nga mahimong kahayag. Mao mangina na siyang niingon, kamo kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili matago ug walay magdagkot og suga, ilawom sa gantangan, ibutang ilawom sa katri, kundili sa tungtunganan, aron makadanag sa tanan nga naa sa balay. Mahinungdanon kay ina, kay usahay tuyok sa kaugalingon, alang sa kaugalingon, self-centered ra kayo atong debosyon. Nga kita mahayagan, nga kita masanagan, nga kita magiyahan, kita malig-on sa atong Ginoong Hesus nga maong kahayag. Apan siya gipaklaro na niya. Siya tinuod ang kahayag, pero kita mo partisipar, mo ambit, mo salmot, ug kita mismo sa iya ngalan mahimo usab nga kahayag sa kalibutan. Ug mo tong akong giingon duha ka paagi, mahimong samag dinagkutan nga kandila o salamin samin nga makapakidlap, kislap, pasanag niini alang sa uban. Niya kata karon sa ikaduhang tuig pangandam sa giawhag sa atong Santo Papa Pope Francis. Kay next year October na ay katiguman sa mga bishops sa tibuok kalibutan kanang Synod of Synodality. Kahinumduman ang awhag mao kini communion, pakikiusa, participation, pagsalmot, ug pag-angkon sa ato ang misyon. Nindot kaayo
Pinaagi ang taning atong pagsaulog sa kapistahan o pagsalmot sa Dagkot Festival. Mas maduol pa kita sa atong inahan, mahal nga Birheng Maria, Birhen de la Candelaria, kaysa pagkatinuod kung duol taniya, mahiduol usab kita. Mahiusa usab kita sa iyang bugtong anak nga gihalad diha sa templo. Ang atong Ginoong Hesukristo nga kahayag sa kalibutan. Deepening our communion with Mary means deepening also of our communion, our kahiusa sa atong Ginoong Hesus. Pagkanindot ka na. Ug dili lang kutob ra diha, ato usab nga pakadak-an, kana bang i-widen nato ato ang pagsalmot, atong partisipasyon sa iyang gitahas ka nato nga mission, enlivening also our mission to be the light of the world. Sa atong Pinoyanan, sa mga banay diha sa hugpong banay o mga family groupings, diha sa atong GKK, diha sa circles of friends, acquaintances, diha sa trabaho nato, diha sa kuan. Ato pa kining gisagop. Human sa atong pakigiusa sa mahal nga Birheng Maria nga magdalapod nato nga malawom nga pakigiusa sa iyang bugtong anak, kita usab makasalmot, participate sa iyang gitahas kanato nga mahimong kahayag sa kalibutan. Mga igsuon sa akong tan-aw, pinaagi ni ini mahimong mas makahuluganon ang ato ang pagsaulog sa kapistahan sa Birhen, sa atong patron, mahal nga Birheng Maria, Birhen sa Candelaria. Kining atong Dagkot Festival, mas dako og kahulugan. Mahimong mas meaningful. Kay dili man nato ni himuon pang kaugalingon, kun dili pakigduyog sa katuyuan, damgo og plano kabubuton sa Ginoo nga siya man ang nagpaisiugda ni ining tanan. Ligunon lang nato ang atong debosyon sa mahal nga Birhen, kay nasayod man kita kung kita duol og nahiusa kaniya, dili kita malayo og mabulag usab sa iyang bugtong anak. Ang iyang bugtong anak maong kahayag sa kalibutan. Sa katapusan, we need to remember, light like the light of a candle. The candle in our hands, ganina, inigdagkot nato o inigdunol nato. The candle in our hands is a symbol of Christ, the light of the world. And it is at the same time a sign of our task to be the light of the world. We take it with us when we reach home. Ato man ang dadon, inig-uli nato kanang mga kandila. Di man na maupos ang uban ibilin. Hopefully, ang uban na paong, pero basta kay sa atong hunahuna, kananaa nakapadasig na sa ato ang pagtuo. O kanang kandila, ang uban nga atong madala pagbalik sa atong Pinoyanan is a continual reminder of our responsibility in life. That as Christians, anywhere, anytime, labi na dinhi sa kabadbaran, ining panahuna, kita kahayag sama ni Kristo, nga gihimugso sa mahal nga Birheng Maria, Birhen sa Candelaria.
kahayag ug tuburan sa kalauman. Ako ni nga panghinaot, ako ni nga pagampo alang kanato ni